Gipaabot nga mosulod pagbalik sa Philippine Area of Responsibility karong adlaw ang bagyong Uwan. Apan gamay nga parte lang sa Pilipinas ang maapektuhan. Sa 11 a.m. bulletin sa Pag-asa, ulahing nasiplatan ang sentro sa bagyong Uwan sa gilayong 270 kilometers west-northwest sa Itbayat, Batanes. Hinay ang paglihok niini padulong northeast. Gisa kagihapon ang signal number 1 sa Batanes ug northwestern portion sa Babuyan Islands. Sa latest track sa Pag-asa, sunod nga igon sa bagyo ang Taiwan kung asa kini maglandfall. Apan padayon ang paghinay niini ug posibleng mahimong low pressure area na lang sa mga mosunod nga adlaw. Base sa datos sa Metro Weather, dunay tsansa sa ulan sa Zamboanga Peninsula, Barm, Soxargen, Caraga ug Davao Region. Dunay kusog nga ulan sa pipila ka probinsya busa mahimong alerto sa pagbaha o landslide.